Akong pangutanan ni Brad Adam na ay magtiayon nga kasado sa Katoliko pagkaminyo pero karon magpakasal usab sa born again. Kay lagi nibalhin man sa maong sekta. Kung asay valid nga kasal sa Katoliko ba o sa born again nga kasal. Okay? Wag yung magkapugong nila na Sister Yuli kay naman sila ay free will and intellect. Sa to pa wa sila magkapuyo diha sa kabubuton sa Ginoo nga naa sa simbahan. Ilahan na po ng murag rights katungdanan nila or kini ang rights nila kaning saning binisaya sa rights katungod na nila tungod kay na born again man sila. Pero ang kung nagpakasal sila sa born again gikan sa kasado nga Katoliko, wag gihapon maunsa ang ilang kasal, no? Kay sila naman gihapon duha. Ang problema na og na born again sila, pagkasal sila laing partner, kana gukdunon gyud sa balaod. Pero nagpakasal man sila the same na gihapon o kining gibugkos gyapon sila, pero ang nagbugkos niya to dili ang kasal sa born again kundi ang kasal sa Katoliko. Baliko na to ang canon law sa simbahan. Bisan pagikasal ka sa laing tinuan, pero kanang ilang kasal sa laing tinuan born again dili sakramento. Usa lang gihapon ka covenant, not a sacrament, because the covenant in the Old Testament diha sa bag-ong tugon ang simbahan ra nga tinuod nga gitukod ni Kristo mo ray makahimo nga sakramento. So busa ang ilang kasal nga gihimo pinagi sa ilang pundok o relihiyon o sekta o denominasyon dili sakramento. Busa kay gibugkos na sila daan sa simbahan Katoliko, kasal sa simbahan Katoliko kadtong kasala mo'y nagbugkos kanila nga matuod dili ang katoy kaduhang kasal sa born again Sister Yuli. Bisan taniana tungod kay nagpagkasal man sila gikan sa Katoliko, ila ra po ng rights nila tungod kay nibalhin naman sila. Pero tungbalikon wa na sila ingon nagapuyo-puyo tungod kay kasado man sila sa simbahan Katoliko.